Hiningaw ako sa presensya mo, balik ang pagtando, ang kasing-kasing ko. Hiningaw ako sa presensya mo, balik ang pagtando, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mapati ko ang tinuod nga katakbawan, tinuod nga ganipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mapati ko ang matamis mo pag-igugma, O Jesus. Ikinahanglan ka. Hiningaw ako sa presensya mo, balik ang pagtando, kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katakbawan, tinuod nga ganipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mo higugma, O Jesus. Ikinahanglan ka. Hapon mga kaigsunan, so we are here to preach the gospel of the Lord mga kaigsunan. Pure intention mga kaigsunan. Wala may dili may mga yung bisag piso or makiabala sa inyong mga oras, but kung kinsa tong naay igdulungog, then let him hear. Kung kinsa tong nakakita, then let him see. So mga kaigsunan, once again may hapon. So I am here to preach the gospel mga kaigsunan. So the first word that I am going to read, ngayon diri sa Romans 1:16, for I am not ashamed for the gospel of the Lord, for this is the power of God unto salvation, first to the Gentiles and then to the Jews. Usapod ko mga kaigsunan nga I am a victim of sin, addiction, bisag unsa pa mga butangan ning kalibutan na mga kaigsunan nga mo hold up sa imuha, mo manipulate sa imuha, mukaon sa imuha mga kaigsunan, and everything nga dili sa Ginoo, mukosyog disobedience sa Ginoo. Anyone is in Christ, the old has gone and the new life has begun mga kaigsunan. Hallelujah. And I am once lost mga kaigsunan, but now I am found mga kaigsunan. I don't care kung unsay mong knowledge about Bible mga kaigsunan. I don't care kung unsay mong religion, but as long as you can hear this message mga kaigsunan, then dungga ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. So dili ko'y kaulang maayong balita mga kaigsunan, kay mao kaning gahom sa Ginoo para sa kaluwasan mga kaigsunan. So
kita mga kaigsunan, we have our own lives mga kaigsunan, and to generally speak, kitang tan mga kaigsunan, need tag Savior mga kaigsunan. Kumuto ka sa mga lain-laing tinuuhan, like there is life nga maghuwat na pay next life. We usually use that, ay bawi ko with next life, ay bawi ko next time, ay bawi ko sa sunod na ko nga kinabuhi. But mga kaigsunan, the truth is there is no life after this temporary life diri sa kalibutan mga kaigsunan. Og I am here mga kaigsunan, we are here to preach the love of God, to preach the love of Jesus towards us mga kaigsunan. John 3:16, for God so loved the world, ang iyang giminda mga kaigsunan is ang mga katawhan nga naa sa kalibutan. Dili ang kalibutan nga physical, dili ang mga infrastructure nga mga dagko, mga facilities nga mga dagko, mga malls, mga churches, nga mga building, mga dagko, nga mga nice mga view. But we are the church mga kaigsunan. And to tell you that mga kaigsunan, we are loved by God. And we are here to preach not any religion, dili religion na makaulwas nimo, kundi ang imong personal nga relationship sa Ginoo. Dili ta malukas sa atong mga good works mga kaigsunan. We usually say nga, ay ning tabang ko ani nga tao, I do good things, di wa ko'y nasaktan, wa ko'y giapakan nga tao. But good work is good. Maayo na siya mga kaigsunan. But it cannot save you mga kaigsunan from hell. It cannot save you from the judgment of the Lord mga kaigsunan. John 14:6 says that Jesus is the way, Jesus is the life, and Jesus is the truth. Og siya lang mga kaigsunan, og walay lain mga kaigsunan makangadto sa iyang amahan, kundili pinaagi kaniya mga kaigsunan. So kinsa itong mga nakadungog mga kaigsunan, let them hear. Pabatiya sila sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo maoy need sa atong usag-usa. Dili lang nato kaning recognize, but we need the Lord, we need the Savior who is Jesus Christ. Kay nahanglan nato og manluluwas in order for us to connect to His Father God mga kaigsunan. Dili ta makaluwas sa tong kagalingon apan ang Ginoo lang maulang mang si Jesucristo makaluwas ka nato mga kaigsunan. It may look weird sa inyo ha nga mag-preach mi sa gospel mga kaigsunan, but this is for our salvation. This is for the good of everyone mga kaigsunan. Aron kita mga kaigsunan nga ang Ginoo maghatag ka natong kaluoy, iya i-turn iya face nga hayag sa atoa, and be gracious to us mga kaigsunan, og walay sin nga tago sa mata sa tong Ginoo mga kaigsunan. Kaya ang sin mo'y makapahibulag sa katawhan mga kaigsunan diha sa Ginoo. Mo na ang gitawag nga slavery, or kanang slave ka or gapos ka sa kasalanan mga kaigsunan. Kay anything nga mokuha sa imong time sa Ginoo mo na'y sala mga kaigsunan. And we have 24 hours within the day mga kaigsunan. Siya naghatag sa tong ginhawa, sa tong kusog sa pagskwela, sa tong kusog sa pagpanarbaho apan mga kaigsunan. The question is, are we giving time to God? Nagahatag batag panahon sa Ginoo to know Him, to know His words? Mga kaigsunan, to tell you mga kaigsunan, the Bible is truth mga kaigsunan. The Bible is truth, and we are living in the last days mga kaigsunan. Everything that is happening to this world is written in the Bible mga kaigsunan. And to tell you that, ako, mayngan mo, dili mo ana, mutuo sa Bible, we have
different beliefs. But mga kaigsunan, whether you like it or not, whether you believe it or not, the Bible is the Bible, and the Bible contains the truth. The Bible contains the Word of God, the living Word of God, mga kaigsunan. Kung gusto ka dili mo pugos ang Ginoo sa imo ha. We have this free will. What naghimo sa Ginoo robot? Wala ta niya gihimo nga makontrol apan mga kaigsunan. Kung dili ka kontrolado sa Ginoo, nalay usa nga mo kontrol nimo, and that is yourself, either yourself or kaaway, mga kaigsunan. Mga kaigsunan, surrendering to the Lord is a must, mga kaigsunan, to free you from sin, to free you from addiction, to free you from any immoral nga mga buhat aning kalibutan na. Mga kaigsunan, nagaingon siyang pulong sa kadaghan sa katong motuo kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Kung kinsa ang mutuo, genuine faith, mga kaigsunan, na kinabuhi nga walay katapusan, it is everlasting, that everything nga nakita nimo, this is just temporary, mga kaigsunan. We usually go to God, we run to God if na mga problema nga mahitabo sa itong kinabuhi, if na linog o na mga disgrasya, ana lang ta mutawag sa Ginoo. I need Jesus. We need Jesus, mga kaigsunan. The world, the people of this world need Jesus, mga kaigsunan. Kay kita, mga kaigsunan, fall short ta sa glory sa Ginoo. Ang Ginoo, grabe ka holy, grabe ka perfect. Apan kita, we are imperfect and we are falling short from the glory of God. Dayon makahimot ang sala. Apan we need the grace of God, the love of God to dwell upon us, to control us, mga kaigsunan. Makatanon mo na ako na ba'y reliyon dyan mga kaluwas. Makikalaan ko ang pangutana na ba'y reliyon gilansang sa cross, wala. Nindot man na doon ay reliyon, pero sometimes ang reliyon man good mudusok ini sa kapamakan. Nindot lang kung ang religion kanang nagtudlo jud sa pure word of God. Pero ang pinaka-importante jud, mga kaigalaan ko, ang relasyon sa Ginoo. Isang pagreliyoso ta, naroon na mo simba, unya, way relasyon nato sa Ginoo, malibon pasabot niya higala sa katong magsusulti. Importante ang relasyon sa Ginoo. Mag-unsa man ang reliyon, kung dili gihapon way kabaguhan, so it's useless. Ang importante jud kaayo ang relasyon sa Ginoo. So thank you so much for listening. God bless yung Ginoo panalangin kaninyo. Ang Ginoo panalangin sa atong minahal na mayor, vice mayor, anan, SP members, panalangin sa Ginoo, mga city administrators, mga crowd control, mga traffic enforcers, mga kapulisan, tanan-tanan, mga bilib, mga business, bless sa Ginoo, ang mga drivers, proteksyonan sa Ginoo, ug ang tanan mga tao, panalangin sa Ginoo, bantayan. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo, may hapon kanyang tanan. Mabuhay ang bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. See.